Si Rosita, ma'am. Rosita. Rosita, raputo sa ito. Wala ka din. Timbang daw po. Maaabay daw kasako. Paano masabi? Kasako daw dayon ang gilista daw lima ra kasako. Lima ramang ko daw, ma'am. Nya. Wala ko pang may Ay, dili man kanyang kaloob. Teka, may alin ang kisa sa galista. Wala man nagaligyan ko na dire na 20 kasako. itong naging simana pa, ma'am. Wala gyud. Wala gyud. Wala gyud. Wala gyud kasako dire. Bakit nasibyan sa anin ko ana. Jeff, maganda nag-ano, ma'am. Haman yung haman ninyo haman yung. Mga si Lola ka rin, ma'am. Wala Mga si Lola, ma'am. alig ang resibo. Base yung luna. Ano si Lola ka rin? Ina siya. Ato na ninyo. Wala ba? Ikaw mong good daw, sir. Paano masabi? Lola. Ang waon lang ang resibo. Ang mga agi kay balo magbuga. Siya man daw ka timbang good, ma'am. Hindi totoo yan. Makabuo. 20 daw. 20 daw. 20 daw. Ay, lumara daw makuha lagi, sir. Bola lang yan. Katunglas naman timbang, ganasi, timbang, ganasi, timbang, ganasi. Ikaw ba nga rin, ha? Kinsa man? Katunglas naman timbang. Kinsa man? Ang resibo lang ito baon. Kaya tanaw na to. Pwede buka lang ka, sir. Oh no! Si Lola ba? Atuan na awa daw. Kaya kay urag. Iba man yung iko ay. Kinsa Kaya man ina mo gusto nga tubang ni Lola na. Ano dahil? Nadara na. Ila kalakaw yung Dilit po. Paano masabi? Oh, il sir, wala siya. Oh no! Oh, kadaga. Karon si manahon na, di ko katimbag 20 ka sa. Hindi totoo yan. Dili ka kuan. Ay man siya. Nadara na. Nada tigulang. Surprise! Happy birthday! It's a prank po, nanay! Kadali. Okay, dali ka, sir. Dali ka, sir. Wala, ganawang daw, wala kayo. Hey! Nanay, parang bata. Nanay, okay na. Nanay, gagawin. Ay, okay na ka, Nay? Wala na ka nakulmaan, wala ka kayawan. Ay, di man ko makulbaan, basta na resibo nga nagkukuan na yun.
Nagbaligyan yung 20 ka sa ako. Wala ko na yun, nagbaligyan 20 ka sa ako. It's a prank lang ko na na. Feel jud ka na. Pasensya kayo na ha. Igo namin nasugo. Okay, si sir. Sir, na-surprise na ka? Surprise tayo. It's a prank, alright? So, sige. Okay na, dito ang last star natin. Magmula na may bangko para start sa program. Okay? So, happy birthday ko sa ganda, sir. Wow, ganado ka, sir? Alright. Alright, so mayong hapon, sir. O may hapon sa tanang taong na dari karon. Nay, pasensya na kayo, ha? Pasensya na po, sir. So anyway, it's a prank ang tanan. So, surprise delivery pala for you. Anyway, before that mag-start, magpalaila sa Remy Kinsami, no? We are from Everything Surprises, sir. Naalay sa ka-special person na gusto kay greet today, oh. Happy birthday! Palakpakan naman natin. Alright, sir. So, inani lang din kaniya ka-special, inani kaniya ka-love. Na bisan wala siya diri is gusto lang niya mong ipabati sa imo unsa kaniya kay hinigugma. Alright? Bisan wala siya diri karon, sir, is talagang ipa-feel lang niya special ka sa ilaha. Right? Kabalo na kakinsa? Hello, basig na kayo i-observe, ha? Kinsa man imong i-observe diri ron? Wala diri. Pero wala ka giingnan nga na siya pa-surprise. Unsay tawagan niya, sir? Dire kini mag-booking ron. Binasa ron sa bitaw. Love? Wow, sana all. I love. Sana all guys, sir, no? Alright. Sige, sana all ni mga uyab ron. Basta yung mga uyab kayo kapadala niya ron. Okay? What do you think? Isa ka? Alright, so dili na nato dugay-dugayan, sir. Since birthday ni mo today. Birthday ni mo? Alright. Iwan ani lang kanyo ka-special. Ginani kanyo ka palangga, sir. In-ani sub siya ka-sweet for you. Nasa ipadala for you na. Dairy Milk Chocolate. Pala pa naman natin. Happy birthday! Alright, so syempre birthday ni mo today, sir. Dili lang kayo ka nang agit ang iyong gusto ipamos si mo. Pampahaba na ng buhay, sir. Jollibee! Spaghetti! Happy birthday! Wala itong audience. Yan, that's for you lahat. Sige lang mo, ma'am. Okay lang pa. Okay, ano lang siya. Para makita. Okay. Isa po. Kay ang iyang. Kaya ma'am, kapala lang siya. Alright, so syempre birthday ni mo today, sir. Napon sila yung special gift for you. Talagang gawat, sir. Ayan. Malaka ka naman natin. Doon mag-relapit. Layo kayo mo eh. Butang sa dali, sir. Okay, so last na special gift for you, sir. Palihog ko. Unsa ka ni? Wow! Ano kaya yan? Ang bisig na yung sulod. Okay. Kaya basig ilad. Basig mas kaman gana. Abrihe. Sabihin na. Abrihe, kasi prank. Kaya basig joke na di ay. Wow, kabalo kayo kung i-observe na si mong kinahanglanan. Sana ulay. Alright, talak pa naman natin. Confirm. Pinood yun ay. Alright, sir, happy birthday once again. Siyempre, birthday naman din, sir. Nasa lago ka. Naku, sir, sir. O kahili, sir. Salt drinks. Happy birthday! Ayan, sir. That's for you po. Okay, dali na lang. Dali na lang siguro. Okay, sir. So, siyempre, birthday naman today. Every occasion, nagiging siya, di siya mawala. Nasa sa lagi padala for you na. Red ribbon cake. Happy birthday! Wow, sana all. Okay, grabe, no? Special din kayo birthday naman today, sir. So, wala na kayo idea kung saan yung hatagan eh? Saka, sila at kisa? Papa. Bumiyap dahil? Hindi sure. Alright, dali natin may bawang doon. Kung so, nasa special natin yung ipanala ko sa mga, sir. So, okay ra ka, basahan. Okay, no, sa kanin. Ang butiyap na gining mga ano ron. Alright, dala. Katawa si Sir Sasan. Hi, love.
Happy birthday, love. Bisan pa man wala ko karon dira naka-celebrate sa imong adlaw nga natawhan. Inumdumi kanunay nga special kay kasakuha. Once again, happy 18th birthday, love. I love you. Nagmamahal, imuhang love. Palakpakan naman natin! Sa naula, sir, ay! Nag-expect dyan ka nga na yung mapatrawin pala. Wala. Sure ba? Sure, Diyos. O niya, saan may mga kasulti sa imuhang love? Salamat. Kikilig-ligi ka naman, sir. Yung blush nga wala kasabot. Ano saan ka eh? Anyway, sir, joke lang! Na-prank na po. Naragit, sir. Hello, Abay Jeff. Happy birthday. We are very thankful to God nga naabot ka sa imong ika-18th birthday. Salamat sa imong pagkabuutan, kanunay pagsabot sa tanang sitwasyon. I wish nga mulampos ka sa imong pagskwela, mahimong successful someday. We love you from Daddy Joff, Mommy Love, and Baby Joff. Happy birthday! Palakpakan naman natin! Alright, sir, so may padala rin yung surprise is imong mother, imong mommy and daddy. Talagang di pa feel lang nila kung unsa kanila ka special, unsa kanila ka worth, unsa kanila ka palangga, sir, nga bisan tuod. Wala sila karon dali nang nasa duty or ay sorry. Pero hindi si ma'am. Ako din na prank ganing. Okay, sir, sa special lang dito kay sa imong mother. Nadari karon. Kabalo ko nga worth me para sa imong pagkabuutan. Unsa man may kasulti sa ilang nga, sir, sa ilang effort nga gihimo karon. Sa ilang surprise nga gihimo sa imo today. Salamat sa tanan ko. Huwag expect na nahilingan eh. Thank you sa tanan. Salamat sa tanan na maingon ko. Thank you. May dali. Love you. Wow, palakpakan naman. Alright, aside ko nga gamay ra siyang word, no, pero dulot sa kasing-kasing. Kasing-kasing yun ko na pagbati ni sir nga response para sa inyo. Alright, kayong salamat, sir. So, this time, ma'am, personally, okay lang mga ko ni mo sa imong birthday wish para sa imong anak. Dali lang. Sige na po. Huwag sa imong ihapon dati later. Tapari, ma'am. Tapari, manap mo. Hello, bye. Happy birthday ang akong wish kanunay sa imuha nga bisag dili ta kauban permi unta magpadayon imong kabuutan ug sa kanunay nga akong inistorya sa imuha. Salamat sa tanang pagsabot sa sitwasyon. Salamat nga maskin wala mi nimo kauban everyday. Salamat sa imong pag-atiman ni mami. And happy birthday. Ayan, palakpak naman natin. I-kiss mo naman yung anak mo, ma'am. Alright, tagang kayo salamat ng side ko kanay mo ang luha is a tears of joy, no? Siyempre, love lang git kanay mo ang anak. Si Daddy. Sir. It's okay lang, sir. Sige po. Talagsaramang good po di siya, no? Dili tayo nga ni Fermi mag-celebrate. But, okay, sir. So, sa imong birthday wish para sa imong anak. Sa birthday wish na ko ni Ubay, sa gingan sa iyong mami na remain yung ka na sa imuhang unsa ka, kabutan. Dayon, ako lang pong mahimong magmalampuson ka sa imong mga dreams in life. Sa imuhang inspiration, padayon ng yapon. Bay no? Be happy sa imong birthday. Naka-chat na, wala. Say, happy birthday. So, part man na sa itong pag-grow. So, dapat, dawat po tana. So, akong ikuan si mo nga happy birthday. I hope na malipayon ka sa surprise namo ni mami. Yung mami, wala ni katulog.
Pero para sa imo ha. So, happy birthday. Ayan, palakpakan naman. Alright, so kayong salamat sir sa imong birthday wish para sa imong anak karon nga nag-celebrate sa iyong adlaw nga natawan, right? So this time, kisa pa na mga lolo sinula na yun. Sige na po ma'am kay pag ano nga, yung nagpasensya kay ayun, dala ko. Tataray mo ako ma'am. Ako, pero na po later. Sige po. Okay, so birthday sa imong apo ma'am nag-celebrate siyang ikaw 18 sa katuig. Unsa man imong birthday wish para sa imong apo? Para sa iyo. Okay, daghan kayong salamat sa inyong kanang surprise nga gihatag ninyo na mo. Surprise kaayo ni kay ingon ka nga naitigulang nagbaliyag 20 kasako nga kupras nga 5 ra kasako ang iyahang gilista. Natingala jud ko kaayo kay bago pa po kong nailad. Mao na nga pag ingon ako nga bayon mo 20 kasako gilista o gibaligya dahil 5 ra iyahang gilista. Murag wala ko nakatuo kayo mag-ipaduol kay kuan adoy at tigulang dili ka lakaw na kuan to kay ko na surprise to kay ko since sa kung kinabuhi karon man nahitabo o daghan sa kay salamat ni Jopre o ni kuan ni Lablab nga taliwalas ng pagmahal silang anak ilang gitugyan diri nako nga nagpabilin gyud nga niya siya sa ako o mao din ako kuan kay manimbang o kupra siya gyud mo nang murag na-concern kay ko pag ingon nimo naitigulang nagbaligya kupras 20 kasako 5 ra ang gilista ni Jeep Jeep mo nang salamat kayo nga nailad po ko balang sa surprise nga ilahang himo daghan kay salamat ug happy birthday Jeep. I hope that you have many more birthdays to come. Pabilin imong pagkabuutan, pabilin ang imong matinabangon, pagtan-aw sa imong mga ginikanan o mga igsuon, ang imong pagpamanggaon sa imong mga ginikanan, magpabilin hangtod sa among pagkatigulang. Daghang salamat o happy birthday. Ay, kas na nag-hug ma'am. Ma'am, i-hug ma'am. I-kiss ko si ako. Ayan. Alright, so palakpakan natin ulit. Okay, so daghang salamat ma'am sa imong manindot nga birthday wish na prank gid si ma'am. Pasensya jud ma'am. Sila ani tanan ma'am ay. Okay, so daghang salamat. Alright, so before na mag-proceed sa another birthday wishes, na sila ka-prepare sa imong song, sir. So, haranahan ka na mo and then, dance na to si sir, sweet dance lang. Pamatanan nyo na dari, okay? Then later, proceed ka sa birthday wishes na song. Alright? Okay, sir, ibutan lang sa ng cake, sir. Dito lang, dayon. Tindog, sir. Para mas memorable ang birthday ni sir, okay na, while nagharana is, isayo na to sweet dance siya na. Sige. Kayawin mo. Palakpakan naman natin. Can I call you baby? Can you be my friend? Can you be my lover up until the very end? Let me show you love, you don't pretend. Stay by my side even when the world is giving next. Oh, don't you worry.
And for you, girl, I turn out to love. Palakpakan naman natin. Alright, sila kayo salamat partner. Sige, dali sir. Alright, so thank you so much sa tanang nag-participate, no? Grabe. Para lang po mahimong special at memorable ang birthday ni sir. Alright, this time, so proceed na sa another birthday wishes na sa isa ka lola. Sige na po. Dari ka na. Okay, nice. So yung mga nga po is nag-celebrate sa iyong 80th birthday today. O sa man yung mga birthday wish para sa iyong mga apo na Maayong hapon no sa tanan. So wala jud ko magkuan ba doon na day mga surprise number. Kagahapon ko nakita dito ko diya sa kuan sa YouTube. Nana pod ang iyahang lula man siguro to. Partikin kang ulan niya kung sa iyang buhaton kay pabayron man siya pero to 87,000 ang iyang edad 87. So siya nga nung sama ko ibayad na sige tanawa lang dito sa sakyanan pagtanaw pag-ukam na kay nani man happy birthday pa sa hilak yun na siya maayo yun tano wala siya mag-expect nga inato ang regalo sa iyahang kuan iyahang anak ato sa gawas so inani po no first time po ni nga na inani bitaw po nga surprise so una sa tanan mo salamat kayo sa atong panagiusa salamat sa iyang birthday karon unta ano na paidaghan nga mga birthdays to come og akong yung ipanghinaot nga unta magpadayon gyud ng kabuutan ining akong apog yun no wa man ko mag-expect nga inaani ni kaysa gamay pa ba yan parte mi po ning kuana kon kay si mausab ba nino imo si Jopri mausab ra gid na uy mausab ra gyud na siya pero karon wa jud ko nga buutan kayo ka magpadayon gyud kay ni Jop kanang kaayo biyang admire sa imuha nga buutan kaayo ka. So inana yun na magapadayon gyud ta no magpasalamat ta sa Ginoo nga din midangat pa ning 18 years old nimo magpasalamat to ka ni Mama Aling nga diin mo nag-amtiman nimo nagtratar nimo gikan sa gamay pa ka hantod na dako si Mama Aling gyud no ang nag-atiman uban sa ila ni daddy nimo ni mami salamat kayo sa ilahang kanunay nagatutok gyud sa inyuha ninyo ni Jab hinaut nga kana masuklian usab na ninyo no suklian po na ninyo sa inyong pagkamayo sa inyong pagkabuutan nga magtuon gyud ta no kung unsay mga dreams ninyo sa umabot nga kapanahunan no mahimo kana nga matuman ninyo pinagi sa inyong pagkabuutan kay nasa panultihon nga ang batang buutan garbo kayud sa mga ginikanan no sa panultihon na no sa Proverbs so inana gyud Jeff. So, ako mag-contact ko niya kung apuin taon. Bistisa po dito sa balay, Jeff. Siya mo, usahay mo, donghap na siya. Hapon dito siya, pero wala mo po, dito man may pagadian. So, ko, luya po sa kung apuin, nga ato dito, dun wala mi. So, happy birthday! Happy birthday! Alright, sila kang salamat. Si Jack no? Ahaman. Sige, si tita lang sa. Sige na po. Happy birthday, Jeff. Pasalamat mi nga na-surprise ka. Na na-appeal mi sa supporting actress, no? Salamat kay Jeff na sa imong pagkabuutan, magpadayon kini, magpadayon usaban mo ang pagkabuutan, dili lamang isip apo, but isip anak, pagmangkon, igagaw, isip kataw, no? Dayon, mahinaot ko, Jeff, nga magmalampuson ka sa imong pag-eskwela yun. Dahil dili magpadala sa uyab-uyab, galingaw-lingaw ra na sa kinabuhi, unya ra na igad mo focus. Ha? Happy birthday, Jeff, o hinumdumi nga. Narami ka nunay ni Tito Joy, suportaan mo mga pagumangko, no? Ayaw pagpanuko o sulti kung sa mga problema, Jeff, o panginhanglan nun, ha? Hinumdumi, palangga kay kanamo, kamutanan, kamong upal pagmangko. Alright, nagkakaig salamat man na palihalak bagit si ma'am. It's a tears of joy. Kinsa pa man? Mga classmates. Alright. Sige, kasi ngalan na ni. Sige, concern. Dala lang. Okay, so sa yung birthday wish para sa inyo ha. Sa tong birthday celebrant na si Jeff. Ito, salamat kayo sa pan, kanang pasabot
abutan yung mga amigo. para rabat ang guwapo. Now, I wish for your good health, more knowledge, and kanang padayon sa pag-eskwela, kanang catch up your dreams, and padayon sa food pa sa pagbinutan sa mga parents kay swerte kay ta. Ngayon, salamat kay sa tanan nga mga imong gipangbuhat sa mga kanang nakikipangata back in grade 9 to 8 grade 9 na din. Boss, kanang salamat sa kanang happy memories nato sa grade 9 to kitang ito na nahulog bitaw wala to Alright, kayo salamat sir. Say Tito Joy, no? Ay, sige po. Okay sir, as a birthday wish para sa iyong mga pagmangkot sir. Joseph, kung wish mo matupad mo ang ambisyon sa kinabuhi. Ikabalo ko nga naka-ambisyon. Ayon, ang akong tambag ni mo is humble. Nanakaana din ka lang may palambuha. Alright, kayo salamat sir. Stay humble na sir. Tito Rex daw po. Sige, later. May hapon sa tanan. Gabi na sa atong celebrant, si Jeff. Huwag kayo na ako masinatin ni kay dugay kayo ko sa trabaho na lagi kayo masahin. So ang iyang pagdako, huwag yun ako siya masinati o gayo. Pero ang iyang mga ginikanan, puno po sila sa kahibalo na sa pagpatubo sa mga anak. No, sabi sa Kawikaan chapter 22 verse 6 na bansaya ang bata sa dalan kaya pagalaktan ug bisan siya matigulang dili gyud siya mobiya ni anak. So kani nga bata nagatubo gyud siya nga maayo gyud nga pangaral sa ginikanan. So karon nagatubo siya nakita no angayan pud magsundalo ni. Jeff? So panikamutan nimo eskwela kag maayo para mabot nimo ang imong ipangandoy, no? Ma-prove ko nimo sa mga ginikanan nga insakto ka nga anak. So, barugan na nimo para may ipakita po nimo sa imong lula, hanapa sila, sa imong mga friends, o kanamo nga mga uyuan nimo, no? Nga mabot ang panahon nga kamo na pod mupuli sa among henerasyon, mapadako po ng inyong mga anak, no? Tuluan na to ang atong mga anak nga magkinabuhi nga maayo. No, nga magsunod sa mga ginikanan. No, garbo kayo sa usa ka ginikanan nga usa ka anak, no? Abot ng 18 years old. Sa akong anak nga si Angel, 18 years old pero wala ko dito. Nakatambong tungod kay nasa Manila ko na-assign. So, swerte kayo nga imong ginikanan naasa na sa 18th birthday. So, karon nga hapon I will sing happy birthday. God bless you. Alright sir, kayo salamat sa mga words of wisdom, no? Wala na ka sir. Ready na yung mong kagalingon para silbi na naman sa bayan ko. Alright, isa pa mga classmates na. Classmates, sige pa. Happy birthday, Jeff. Akong wish nimo is unta tagal pa ka ni God og more birthdays to come. And unta tagal ka ni Lord og healthy life og imong family. Ayan, salamat sa imong pagkabutan nga amigo. Para happy birthday. Alright, sila kayo salamat. Another? Next. Kani kailangan kayong gamahalin mo dyan. Dong, happy birthday yung kayo. Akong wish niyo nga, padayon kasi yung pagkabuutan yan. Padayon kasi yung pagkabuutan para sa pasigyan sa mga mama. Stay ka kung It's okay. wala ko masirap. Ay, wala. Kita-kita na dali. Salamat po kayo sa tanan-tanan niya. Sugod midnight, nagkaila ta. Kami di mo una gidool kaming tamay kay Juan.
Speechless si sir. It's okay. Ayan, happy birthday once again. Apa? Pahabol dira? Isa ka man? Naman to. Ayaw niya. Okay, sige. So, happy birthday once again. Alright, this time, daghang kayong salamat pala unang-una sa lahat. Sa tanang mga naghatag ng birthday wishes sa itong birthday celebrant nga si Jeff. Happy na ka, Jeff? Alright, so happy si Jeff. So this time, natay cake. Sa itong ng cake din. Kaya na happy birthday si Jeff. Okay? This time. Alright, natay cake. Ang makautang sa itong cake. Happy 18th birthday! Abay, Jeff. Palakpakan naman natin ulit. Happy birthday! Okay, play the music. Ready? Pakpak! Ready? Tama! Kapay na! Ready? What? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ready? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Alright, so happy birthday Jeff. Ay, sa mahawahan ka sa mga batik. Alright, so Jeff, it's your birthday today. Nag-celebrate ka sa imong ika-18 ka tuwig. Kung sa man imong birthday wish, ay mga adlaw nga natawag ka rin. Yara pa ng Timson na mayanan ng karaan. Ang Timson ng karaan. Ako ang wish na dito ang life kay kanang unta lang ako mga pangandoy sa kinabuhi akong makabot ni puhon kauban sa akong mga ginikanan. Ug unta po nga ang kauban sa akong kauban karon hinaot nga pagpadayon ni sa kadugayon ug naabot niya sa akong giliran nga hinaot nga na sila permente ug salamat kayo sa tanan ug unta nga ako mga pangandoy nga makabot na ko ni puhon-puhon sama sa akong kauban sa akong pagpanikanan ug sa Ginoo po. Salamat kayo sa tanan ug happy birthday to me. Blow the candle, Jeff! Blow the candle! Yay! Ready! Kantahan na ulit! Happy birthday! Ready? Ready? Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ready? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Alright, once again, happy birthday, Jeff. So this time, ay nasa mong hawa. Kailangan pa dance challenge, okay? Participate lang tatanan para happy po na itong celebration. Okay na ba ninyo? Okay, sige, ready? Play the music. Sige, break pair. Dali lang. Ready? Muna nga ba? Okay, ready? So namin, namoy. Kanang. Ready na mo? Okay, sige, ready? 1, 2, 3. Back! Back! Ready! Sige, sayaw! Hatag pinahan! Ready! Ready! Back! Back! Go! Yun! Hatagin mo! Mama, sir, hataw! Ready? Back! Final performance po!
grabe. Mga dancer madaling pamilya adi. Ay! Okay, lingkurin lang, Jeff. Kadit lang kaya. Alright, so thank you so much once again. And once again, Jeff, happy birthday. So this time, makutana lang ko ni mo, Jeff, unsa man imong gibati sa surprise nga gihatag. I-prepare sa imong mommy and daddy. Kung sa pagsugod, kwan yun na wala ko ka-expect nga na ikaw surprise. Kabi na ako kwan ba, itong kupras. Kabayad na mo tani. Pero karam, lipahin kay ko kay nahay nga kwan. Inani di. Salamat kayo sa tanan sa mga effort o mga gugmang pinalabis ako o katora. Alright, Jeff, so daghang kayong salamat. Nasayod ko nga grabe ang imong kalipay nga gibati karon. O pasensya na no, na prank pagyud ka pati si ma'am, si muang lola. Alright, so once again, happy birthday. And then thank you so much pala sa client namin, si ma'am Love, no? O si Sir Joffrey. For choosing and trusting everything surprises. Daghang jud kayong salamat, ma'am and sir, no? Sa pagsalig ka na mo nga para mahimo ning posible sab sa birthday ni Jeff karon. Alright, so daghang kayong salamat sa tanan, especially sa inyo diri karon nga nakasaulog sab sa adlaw na taon ni Jeff. Palakpakan naman natin si Jeff ulit. Alright, so happy birthday, Jeff. In behalf of Everything Surprises, we're so thankful din. Kaya syempre, happy sab ka sa gihatag sa imuhang mama karon. So napod may birthday wish para sa imo ha. So nang hinaot ni Jeff, kaya daghan pagit yung birthday. Ang mo abot sa imuhang kinabuhi og nasayod ko kana is i-grant ginaligad sa imo ha. Sa imuhang life para ma-pursue sa imuhang mga pangandoy sa kinabuhi. Even mga dreams sab sa imuhang parents sa imuha. Kay ikaw ang fulfillment sa ilahang plan sa imuhang personal, sa imong self nga para makabot sa nimo kung sa imong gusto gid sa kinabuhi. So padayan lang, Jeff, sa pagkabutan o sama pa nila, stay humble, alright? So nasayod ko nga Ginoo always nila mag-protect sa tuwa, mag-guide sa tong good, sa tong health, sa tuwang pag-eskwela. Padayan lang, nasayod ko ang Ginoo maghahatag sa mga wisdom para maansiran nimo ang tanang mga kinahanglan sa imong eskwelahan. So once again, magpuyot lang ta pala ay nga magmananawon, magmalitayon uban ang gugma sa imong tibok pamilya. So you are loved sa imong family nga nadali karon. Talagang ipa-feel gid nila nga special o balangga kay kanila. So once again, happy 18th birthday, Jeff. Greetings from Everything Surprises. Palakpakan naman natin. Okay na, Jeff. Bye-bye. Pakikis sa camera. Bye-bye. Bye-bye na, Jeff. Direk. Bye-bye na.